Mayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ania na sab mga tong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Kambuhagay Tourist Assistance Center, opisyal nang giablihan dito sa Siquijor. Ang dugay na nga gihandom nga Kambuhagay Tourist Assistance Center alang sa gipasigarbong major tourist attraction nga Kambuhagay Falls and Nature Park anaa na gayud. Dako ang pasalamat sa Provincial Government of Siquijor sa malumong kasing-kasing ni Michael John Butler, tag-iya sa Cocogrove Beach Resort sa pagdonate sa iyang 10,981 square meter nga luna do sa Kambuhagay Falls kaniadtong Setyembre 2020 nga maoy gitukuran karon sa Tourist Assistance Center. Tuyo ni Butler nga mapahimoslan sa mga Siquijodnon ang manindot nga kinaiyahan sa maong tourist attraction ug nga panalipdan, panggaon ug ipabilin kini sa iyang kinaiyahan. Ang pagtukod sa maong center gisugdan niadtong Setyembre 2021 sa budget nga 3 million pesos ug ganaan na kini oy tourist reception, coffee shop ug comfort rooms. Ang kalihukan gipanguluhan ni Governor Jake Vincent S. Villa ug uban pang mga opisyales sa gobyerno, mga turista ug uban pang mga mahinungdanong individual nga katimbaya sa nasangpit nga aktibidad, lakip na si Miss Gladys Dueñas Uy, Binibining Pilipinas International 1995, nga mihatag sa iyang mauhagong mga pulong kon words of motivation. Kung giun sa paghatag sa Ginoo nato, we keep it that way. We keep it clean. We respect nature in every way. Dili nato dauton by doing buildings na madaot. So we have to have every project that respects the nature that was given to us by God. We have a lot of sites to showcase to everyone. We only need to a little bit to push our marketing in our island. But in other case, we are trying our best to make our island a tourism island. Alang sa Maayong Balita sa Siquijor, ako si Marfel Faith Hammond sa PIA Siquijor. Mga dabong recipe gibida sa 2022 Lutong Garbo Cooking Contest dito sa Negros Oriental. Nakadaog isip first place sa Lutong Garbo Cooking Competition karong tuiga ang dabong recipe na giluto nila Maricha Tindok ug Esther Enubino na taga Dawin. Gitawag kini na ginataang dabong with kulakdok, ulang ug honey, kung diin ang dabong giluto sa lubi nga naay ahos, sibuyas, luya ug tanglad. Pagkataod-taod gisagulan pa ni og kulakdok, ulang, lubay sa kabulay, pako, sining espada o gitemplahan og honey para pampalasa. Original recipe gud to namo, then among ipakita gud ang giluto didto nga natural, organic gud ang among ipasigarbo ato tanan. Nang hinaot si Tindok na daghan pa ang maengganyog luto og mga masustansyang kalanunon para sa himsog na kalawasan. Daog sab isip second place ang tinunoang dabong nga naay pasayan ni Angeli Herson ug daog isip third place ang lumpiang isda recipe ni Carmelita Ponce Olveros. Usa ang lutong garbo sa mga kalihukan kada Buglasan Festival sa Negros Oriental. Ya kanira bagod sila namang nang luto, mga local chef ni sila sa ilang mga kalungsuran. Unya wala ni sila niagi og kanang special training, wala localized kini siya sa mga local chefs para nga maugmad nato ang ilang mga talento. Karong tuiga, dabong ang gihimong main ingredient sa tanang mga sudan na giluto sa lutong garbo. Alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, ako si Ray Anthony Lamotan. Securities and Exchange Commission may pahigayon og Investor Protection Week o IPW Roadshow sa Cebu. Isip kabahin sa nationwide launching sa IPW Roadshows para sa Investor Protection Week 2022, ang Securities and Exchange Commission sa Cebu mipahigayon ug IPW Education Roadshow sa Cebu City ni adtong Nobyembre 9. Kini nagtumong nga hatagan og kapasidad ang investing public sa pag-ila sa mga investment scams aron ilang mapanalipdan ang ilang kwarta batok niining mga unauthorized investment schemes. Ang mga representante gikan sa public ug private sectors nga mitambong sa roadshow gitudluan kabahin sa basics in budgeting and saving, inflation and investments, personal financing, types of fraudulent investments, and assessing investment readiness.
Sa maong kalihukan, ang SEC mipirma usab og Memorandum of Agreement kauban ang Commission on Population and Development nga maoy ilang bag-ong partner alang sa SEC Campaign Network. Alang sa maayong balita sa Cebu, ako si Rachel Nesha. Parochial Museum sa Baclayon Church dito sa Bohol, giablihan na. Niantong 1596, pinaagi nila Padre Gabriel Sanchez o Juan Torres na tuko dinhi sa Baclayon ang labing unang karaang simbahan nga sa mga paring Jesuita gipuy-an. Tungod kay kini ang kinaunahan nga simbahan, dinhi usab tapuka ang tanang hamili nga kabtangan, mga santos nga karaan ug butang nga tinubdan sa balaang tinuhuan nga atong napanulundan. Aron sa mga bag-ong tubo masayran ug ang tinuhuan mas masabtan, unang gibuksan ang museo nga nagtipig sa mga kabtangang naampingan sa gatusan na kakatuigan. Salamat sa Diocese of Tagbilaran. Nasiraman ang miseo dihang nalumpag sa linog ang ubang bahin sa simbahan ug napalit sa bagyo ang bubungan, napahiuli paghihapon ug niining bag-o lamang ang museo sa mga butang karaan sa makausapa gibuksan. Sudunga didto ang prosesyon sa Immaculada Concepcion. Pamatia ang balaang himno ug kansyon. Suhira ang kantural, nausab ang karaang altar ug mga kahoy nga urna. Tuay mga santos nga garing ug mga santos nga atong gihimong taming. Sa bagong gibuksan nga Parochial Museum, makita usab pinaagi sa Hulagway ang church ug convent restoration. Hi, hello! Open na nga itong museum sa Baclayon. Invite ko nga, wanhi mo, mabisita mo sa amo ang lugar aron makita ninyo ang mga kabililhon sa atong mga butang nga atong preserve din sa atong museum sa Baclayon. Busa unsa pa inyong gihuwat? Saka sa museo sa Baclayon ug subaya ang gamot sa atong tinuhuan ug ang kasaysayan sa simbahan diha sa natimpigang mga kapanulundan. Alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Nalingaw ra ba mo sa among episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan ug mag-uban na pud ta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Unya mga higala, 43 days na lang, Pasko na. Ako si Rob Cabardo o mag-uban na pud ta sunod simana.